Kailahon ta ang Disdak rap duo nga Flip Gang ug sayran ta ang istorya sa likod sa ilahang mahinungdanon nga mga rap songs. All the way from New Zealand, let's welcome Flip Gang, Germs and Hallie. Mayong buntag Germs and Hallie ug welcome sa GMA Regional TV Live. May buntag ninyo datanan sa mga taga Sugbo, sa mga taga Mandawi, sa mga taga Naga, may buntag ninyo. May buntag sa Baclayon, Bohol. Shout out. May buntag, Ma'am Cecil. Mayong buntag kaninyong duha. Kumusta na mo? Unsay mga gikabisihan ninyo lately? Music, trabaho lang yan, family. Kung kumusta, kung checking out lang sa mga life. Wala mong gibuhat lang for now. Let's talk about your career isip mga rap artist. How did you start your career ba as a duo? Before, daghan mi sa una, mura rin family, mga bata pa ba, kanang, mga 7, tingnan mi kabok 7 or 8, naghimog music. And eventually, kami na lang ni Jeremy, ni Germs, napadaig himo og music. Nagsugod mi as kanang hip-hop nga kanang dance craze gani gitawag jerking. Unya ato from there murag ni die down ng jerking, so naghimo din mi magbuhat niya tang music pa murag kasi since music is kanang murag passion na mong duha ba. Gusto mi makabaw, asa mo nakakuhag inspiration ug unsa ang mga influences ninyo sa inyong mga kanta? Kami duha ni Jeremy, kanang involve me sa Christian charismatic group. Sa mga daan nga mga nag-follow na mo o kanang minyo sa mga kanta makabantay sila nga daghan mi kanta ubay-ubay na nga kanta nga naay a hint of kanang Christianity. O karon nga buwan ng wika man gayud kining buwan sa Agosto, para ninyong duha nganong kinahanglan natong suportahan ang Cebuano music. Cebuano as a Bisaya ato jud ni siyang suportahan, unya ato ni siyang dakon muna atong goal mo sa namong goal duha panako na to ni siya even there is New Zealand, like proud yapon gid kayo mga Bisaya even there is sa New Zealand. And of course, before nato tapuson ang ato ang interview, basin pwede may mga yog pasample sa usa sa inyong mga rap songs. Galaw na ako na usan na magkasasala, dili ni perpeto pero magkuginuwa. Galaw na ako na usan na magkasasala, sa iyo ako kay ikaw akong giabuso. Yeah! Thank you for encouraging Thank you. us Salamat. this morning. Thank you! Salamat kay niyo. Salamat for having Salamat. us here. Thank you guys. Thank you!